Welcome back home, PC Go. We are glad to have you home with us again today. In order to keep you safe, please listen closely as we remind you of the health and safety protocols required by the Department of Health and the IATF. The main sanctuary will be thoroughly disinfected before members are allowed to come in. Before entering, always remember to wear a face mask and a face shield. Please don't forget to undergo temperature scanning as you enter the premises. Take note and please remember to practice social distancing. When finding your seats or exiting the main sanctuary, please approach our ushers and they will gladly assist you. For more information, visit our Facebook page. We are doing our best to keep you safe. So all you need to do is to seek God and focus on His Word. Maayong buntag, Pisigo. Good morning. Okay, so as we begin, as we start off this morning, let's start with a word of prayer. Lord, salamat Lord God sa panahon na imong gihatag Lord God na naami diri karon so that we could worship you Lord God and we can just lift up your name and honor you. Lord, we welcome you in this place, Father. Amo kang gibayaw, amo kang simbahon aning lugar, Ginoo. And we pray, Lord God, that as we lift up our voices, Lord God, and as we will worship you today, Lord, may your will be done, Lord God. Ready our hearts and our minds, Lord God, for the word. And Lord, I pray, Lord God, for the people who are coming, Lord, that there would be no fear, Lord God, na moani sa pagsimba, Ginoo. Lord, there would be a fullness of joy, Lord God, that would resonate in this place, Ginoo. And Lord, among giampo, Lord God, ang among pastor, Lord God, na mawali today, Lord God. Salamat, Ginoo, because your name, Lord God, would be glorified, Lord God, and you would use him, Lord God, mightily. You would give him the words to speak, Lord God. You'd give him wisdom, Lord God, and you would ready our hearts, Lord God, and our minds for the word. Lord, we pray, Lord God, we speak, Lord God, to the chairs, Lord God, that are empty, Lord God. Lord, we pray, Lord God, that the day will come, Lord God, that this place will be full. Lord, even for the people who are listening online, Lord God, we pray, Lord God, that your presence would move, that you would fill, Lord God, their houses, Father. You would show signs, wonders, and miracles, Lord, and we would just enjoy, Lord God, we just enjoy your presence. We just enjoy, Lord God, your touch, Lord God. All this we ask in Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Mayong buntag mga igsoon, andam na batang moday sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. So, ning kabuntagon mga igsoon, ang Dios ania sa ato ang dapit. Amen. Kinahanglan nga ang atong mga tagsa-tagsa kaugalingon karon atong istintro diha sa atong buhi nga Dios. Kay siya malipay sa mga pagdaig sa iyang mga anak. Amen. Amen. So, magdaig ta atong ibayaw, atong ipakpak, atong kamot, atong lihokon, atong Amen. oras, atong ihimaya ang atong buhay nga Dios kabuntagon. Hallelujah. Karon ng adlaw sa Dios, karon ng adlaw sa pagdaig ug pagsimba, Ibayaw ang atong kamot, mulukso, musayaw, musinggit ug maghugyaw, balaan, dalaygon nga Dios. Karon ng adlaw sa Dios, karon ng adlaw
maghugya, laan, dalaygon ng Diyos. Daygon ko ikaw, O Diyos na labing gamhanan, matukoy ka sa among pagsimba. O Diyos na way kausaban, hangtod sa kahaturan, daygon ko ikaw sa way katapusan. Karon ang adlaw sa Diyos, karon ang adlaw sa pagdaygon pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Ulokso, masayaw, masinggit nung maghugyaw, walaan, dalaygon ng Diyos. Daygon ko ikaw, O Diyos na labing gamhanan, magtubig ka sa among pagsimba. O Diyos na way kausaban, hangtod sa kahangturan, daygon ko ikaw sa way katapusan. Daygon ko ikaw, O Diyos na labing gamhanan, magtukoy ka sa among pagsimba. O Diyos na way kausaban, hangtod sa kahangturan, daygon ko ikaw sa way katapusan. Daygon ko ikaw, O Diyos na labing gamhanan, matukoy ka sa among pagsimba. O Diyos na way kausaban, hangtod sa kahangturan, daygon ko ikaw sa way katapusan. Daygon ko ikaw sa way katapusan. Daygon ko ikaw sa way katapusan. Padayon ta sa itong pagsimba sa itong buhay nga Diyos. Mupakpak ta, musayaw ta, kay dalaygon siya. Amen? Duol kami, Yes, Lord. kanimo, Amahan. Man sa pagpaubos sa among kaugalingon. Duol kami, kanimo, Amahan. Man sa pagpataas sa among mga pagday, magkasinggit, mag-aawit, sa pagmayaw, magkadaig, magkalukso, magkasayaw, pangalan mo ikabayaw, magkasinggit, mag-aawit, sa pagmayaw, magkadaig, magkalukso, magkasayaw, pangalan mo ikabayaw, Jesus. Pagadaygon ka, pagadaygon ka, pagadaygon ka. Magaduol. Duol kami, kanimo, Amahan. Man sa pagpaubos sa among kaugalingon. Duol kami,
sa pagpaubos sa among kaugalingon. Magkatuol kami kanimo, Amahan, uban sa pagpataas sa among mga bagay. Magasinggit, mag-aawit, sa pagmayaw, magadayi, magalugso, magasayaw, ang ngalan mo ikabayaw. Magasinggit, mag-aawit, sa pagmayaw, magadayi, magalugso, magasayaw, ang ngalan mo ikabayaw. Magasinggit, mag-aawit, sa pagmayaw, magadayi, magalugso, magasayaw, ang ngalan mo ikabayaw. Magasinggit, mag-aawit, sa pagmayaw, mag-aawit, magalugso, magasayaw, ang ngalan mo ikabayaw. Jesus, pagadaygon ka, pagadaygon ka, pagadaygon ka. Jesus, pagadaygon ka, pagadaygon ka, pagadaygon ka. Bakang imong kamot, iso isayaw ang imong tiin, pagkanta, pagsigit, pagmayao, pagdayi. Ibayaw, Ibayaw, ipakpak ang imong kamot, iluso, isayaw ang imong tiin, pagkanta, pagsigit, pagmayao, pagdayi. kay si Jesus. Kay si Jesus, ano na mo balik? Hari sa kaharian, labaw siya sa tanan. Ibayaw ang imong mga kamot, o binuhon ang imong mga tuhod. Sibahan, Ginoong manluluwas na, kay hadoon na ang pagbalik niya. Ibayaw, ipakpak ang imong kamot, ilugso, isayaw ang imong tiin, pagkanta, pagsinggit, pagmayao, pagdayi. Ibayaw, ipakpak ang imong kamot, ilugso, isayaw ang imong tiin, pagkanta, pagsinggit, pagmayao, pagdayi. Kay si Jesus, Kay si Jesus, kay si Jesus, haroon na mo balik. Hari sa kaharian, labaw siya sa tanan. bayaw. Ang imong mga kamot, iluhon ang imong mga tuhod. Simbahan, ginuman luluwas na, kay hado na ang pagbalik niya.
Lord, ang imong mga katawhan, Ginoo. We are excited for you to come, God. Jesus. And mintras kami karon, Ginoo, aduna pa diri sa kalibutan, ang among buhaton is to live righteously and to worship you like heaven is here on earth. Magkahiusa ta mga igsuon sa pagbayaw sa tong kamot ug sa pagkanta sa kani nga kanta. Ibayaw ang imong mga kamot, iluhod ang imong mga tuhod, simbahan, Ginoong manluluwas ta, kay hadoon na ang pagbalik niya. ibayaw. Ibayaw ang imong mga kamot, iluhod ang imong mga tuhod, simbahan, Ginoong manluluwas ta, kay hadoon na ang pagbalik niya. Kay hadoon na ang pagbalik niya. Kay hadoon na ang pagbalik niya. May muntag kaniyo nga mga igsuon og labi na katong naa sa online. Kita magapasalamat kanong kabutagon. Angayan siya nato nga pagadaygon tungod siya ang Dios nga Amahan nga kanunay nga nagaatiman kanato. Duod siya kanato, kanunay siya nga naa kanato. 24 hours siya nga nagaprotect kanato. Siya ang Dios nga mahigugmaon, nagatagbaw sa atong mga panginahandanon. Siya ang Diyos nga walay paglubad. Siya ang Diyos nga maluluyon sa mga naay kasakit. Ug siya ang Diyos nga kanunay nga naay katakos sa pag-ayo sa mga masakiton. Ug labi na katong naay mga kasamok sa kinabuhi. Kay ginaingon sa iyang pulong sa Lucas 1:37, tanan walay imposible sa Ginoo. Kita nga even sa katong naa sa online at muduol ta, maghiusa ta sa pagduol sa Ginoo, mangita ta sa Ginoo, kay ang Ginoo gusto niya nga kita kanunay nga mangita kaniya. O magpadayon kita ka ang Ginoo dako Dios nga angayan sa pagdaig ug paghimaya, pagsimba karong kabuntagon. Amen. Padayon ta, magsimba, iawit, atong ibuka atong mga babaw, gawitan na atong Ginoo. Come on. Oso no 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 ro yo ro ro sayana na na. Oshororo no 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 sono yo yo ro. O Ginoo, dako paski hangyo. O gipangita paglaong mog damgo. Kay mas dako pagka Jesus, tanan nga nasabtan, tanan nga giampo, amurang masulti. Atong awiton og balik. Dako paski hangyo, ug gipangita paglaom og damgo. Kay mas dako pa ka Jesus, tanan nga nasabtan, tanan nga giampo, amurang masulti. Kay mas dako pa ka Jesus, wala na'y
mas dako pa ka sa among nakita. Sama sa imo kaayo, mas dako pa ka sa among nakita. Kasing-kasing ko magasimba, kay ikaw o Diyos na higugma. Mas dako, mas dako, mas dako pa ka sa among nakita. Mas dako, mas dako, mas dako pa ka sa among nakita. Bisas kababyasan ug sa kaulaw, adunay paglaom, kay mas dako pa ka, Jesus, tanan nga nasabtan. Ug ipangita ang murang masulti, kay mas dako pa ka na mo. Wala na isama sa imong gugma, mas dako pa ka sa among nakita. Wala na isama sa imong kaayo, mas dako pa ka sa among nakita. Kasing-kasing ko magasimba, kay ikaw o Diyos na higugma. Mas dako, mas dako, mas dako pa ka sa among nakita. Wala na isama sa imong gugma, mas dako pa ka sa among nakita. Wala na isama sa imong kaayo, mas dako pa ka, Jesus. Kasing-kasing ko magasimba, kay ikaw o Diyos na higugma. Mas dako, mas dako, mas dako pa ka sa among nakita. Mas dako, mas dako, mas dako pa ka sa among nakita. O Jesus, mas dako pa jud ka, Jesus, sa among mga nakita karon. Kung unsa man ang nga nakita namo karon, dili pa na mao, Ginoo. Dili pa na mao sa imong plano nga para kanako, Ginoo. Di pa na mao. And Lord, we claim it. We claim the victory that is ahead. Amen? Wala pa'y nakakita, wala pa'y nakadungo sa umalabot, sa umalabot. Wala'y katapusang kaligayong gugma sa nagpaabot. Sa kinsa? Sa nagpaabot. Wala pa'y nakakita, wala pa'y nakadungo sa umalabot, sa umalabot. Wala'y katapusan, kaligayong gugma sa nagpaabot, sa nagpaabot. Wala pa'y nakakita, wala pa'y nakadungo sa umalabot, sa umalabot. Wala'y katapusan, kaligayong gugma sa nagpaabot, sa nagpaabot. Oh, Jesus. Wala na isama sa imong gugma, mas dako pa ka sa among nakita. Wala na isama sa imong kaayo, mas dako pa ka sa among nakita. Kasing-kasing
Pansin kong magasimba kay ikaw, O Diyos, na higugma. Mas dako, mas dako, Mas dako! sa akong nakita. Mas dako pa ka Jesus. Mas dako. Karon iabli mong babag, ingna. Mas dako pa ka Jesus. Amen? Amen. Mas dako pa ka Jesus. And we worship you, God. Nabuhay ko's pagsimba, nabuhay ko's pagsimba ni mo ang mahal. Nabuhay ko's pagsimba, nabuhay ko's pagsimba ni mo ang mahal. Nabuhay ko's pagsimba, nabuhay ko's pagsimba ni mo ang mahal. Dadako, Jesus, sa layo, kauban ka, o kitarang duha, sa lugar, diin ako, makadungog, sa tingog mo. Dadako sa layo, kauban ka, o kitarang duha, sa lugar, diin ako, makadungog, sa tingog mo. Walay bili ang tanan, o ang tinguha po. At ang awiton. Nabuhay ko's pagsimba, nabuhay ko's pagsimba ni mo ang mahal. Nabuhay ko's pagsimba, nabuhay ko's pagsimba ni mo ang mahal. Nabuhay ko's pagsimba, nabuhay ko's pagsimba ni mo ang mahal. Nabuhay ko's pagsimba, nabuhay ko's pagsimba ni mo ang mahal. Oh, oh, oh.
kita rang duha sa lugar diin ako makadungog sa tingog mo dadako sa layo kauban ka o kita rang duha sa lugar di ako makadungog sa tingog mo walay bili ang tanan o ang tinguha ko kinabuhi ko sa pagsimba nabuhi ko sa pagsimba ni mo ang mahal nabuhi ko sa pagsimba nabuhi ko sa pagsimba ni mo ang mahal nabuhi ko sa pagsimba nabuhi ko sa pagsimba ni mo ang mahal kinabuhi ko sa pagsimba nabuhi ko sa pagsimba ni mo ang mahal oh, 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 oh. Amen, God. Oh, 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 oh. Oh, yes, Lord. Oh, oh, karon atong awitan o atong tingog lamang ang atong ipakusog gawiton nato nabuhi ko para nimo Ginoo nabuhi ko para ikaw simbahon nabuhi ko para ikaw himayaon and Lord let this life be an incense a fragrance Lord sonoro saraga sira ya rara sira sono yo raga sina ya rara rara sana ya rara rara si sono yo nabuhi ko sa pagsimba nabuhi ko sa pagsimba ni mo ama come on tayo pataas sa itong mga tingog nabuhi ko sa pagsimba nabuhi ko sa pagsimba ni mo ang mahal nabuhi ko sa pagsimba nabuhi ko sa pagsimba ni mo ang mahal
Dalaygo ng Ginoo. Amen. Amen. Ato pakpak ato Ginoo. Amen! Akong giawhag si Miss G para mag-lead sa ato ang pag-ampo karong kabuntagon. Amen. Praise the Lord. Nabuhi ta sa ato ang pagsimba sa buhi nga Dios. Amen. We live, we breathe, we have our being in Him and in Him alone. Amen. Praise the Lord. All right. Padayon ta sa ato ang let's be in the presence of prayer still. Atong iampo ang Israel, ang halangdon nga nasod nga Israel, ang atuang Pilipinas ug ang padayon nato nga battle sa atuang karon sa atuang midst, which is the pandemic. All right, so let's pray for Israel. Atong iampo ang halangdon nga nasod nga Israel. Let's all pray. Shia raramakhat hasaramaseya hororobosoko korobosiya raramateya. Yes, God, Lord, Diyos ka nga amahan namo, Father God, makagagahom sa tanan. Ikaw, Lord, ang magbubuhat sa langit ug sa yuta, Father God. Salamat, Lord, nga kami, Father God, wala nimo pasagdi, Lord God. In you, O Lord, we live, we breathe, we have our being, O God. Lord, gideserve nimo, Father God, ang amo ang tanan nga pagampo, ang amo ang tanan nga pagpasalamat, Lord. Dinha kanimo, O God. Ug karon amo ang gihangad, ang imuhang halangdon, Father God, nga nasod nga Israel, O Lord. Amo ang giampo, Father God, ang ilahang kalinaw dito sa maong nasod, Father God. Salamat nga kanunay ka, Lord, nga naa sa ilahang palibot, Father God, naa ka, Lord, sa ilahang likuran. Naga-protect kanila, Father God, ang imuhang mga anghel, naga-surround sa ilaha, Lord God, ug imuha silang ipahilayo, Father God, sa ilahang mga kaaway. You prepare a table before them, O God, in the presence of their enemy, O Father. I speak blessing to that nation, O Lord, blessing and favor, O God, that comes from all the corners of the earth, blessing from the north, blessing from the south, blessing from the east and from the west, O God, will come to Israel in the name of Jesus Christ. Imo kining halangdon nga nasod, Father God, and I know nga dili nimo sila pasagdan, Father God. In your time, Jesus, ang kaning maong nasod, Father God, muluhod, muyukbo dinha kanimo, O Father. Ug ikaw, Lord, ang ilahang tawgon nga amahan. Ikaw, Lord, ang ilahang tawgon nga Dios, because you deserve it, O God. Ikaw lamang, Father God. Salamat, Lord, that salvation shall come in the nation, O Father. Lord, we even lift up to you ang amuang nasod nga Pilipinas, Father God. Nagapasalamat kami kanimo, Lord. Dili aksidente, Father God, nga kami anaa diri sa Pilipinas, kami na tao, isip usa ka Pilipino, Father God. Salamat, Lord, nga makaangkon kami og gugma, Father God, nga tinud-anay sa amuang nasod, Father God. Among giampo, Lord, ang amuang leaders, Father God, ang amuang presidente, vice-presidente, sa mga senador, Father God, even sa tanan nga mga barangay captains, Lord, sa tanan nga mga mayors, Father God, Lord, tagaan nimo sila ug kaalam, Father God. Salamat, Lord, nga ang imuhang kaalam mahatag nimo kanila, Lord, nga Father, makamao sila kung unsaon nila pagdala ang amuang nasod, hilabi na ang amuang mga problema nga giatubang karon, Father God. Your wisdom be upon them, your knowledge be upon them, O Father. I pray that you would open their minds, O God. Lord, tagaan nimo sila og mga revelation, Father God, nga Lord, sa ilahang pag-serve sa Pilipinas, Father God, tinud-anay ang ilahang gugma, Father God. Salamat sa strength nga imuhang gihatag sa ilaha, Lord, bisan pa sa tanan nga mga problema nga ilahang giatubang, Father God. Lord, they would push through, O God, kay imuha silang tabangan, Father. Ang ilahang kasing-kasing, Lord, anaa din ha kanimo. And I pray, O God, nga ang katong mga leaders, O Lord, nga wala pa pod nakaila kanimo, I pray that you would send angels, O God, nga Lord, sila makaila din ha kanimo, O Father. Muyukpo di sila din ha kanimo, Father God. Even, Lord, the whole Filipino nation, O God, will proclaim your name, which is above every name, O God. Lord, sa umaabot nga panahon, sa imuhang panahon, Father God, this nation, O Lord, will proclaim your goodness, O God, will proclaim your mercy, O Lord, and everyone, Father God, will call you, Lord, Jesus, over their lives, O God. Thank you, Lord, nga ang amuang mga problema nga giatubang karon, Father God.
Lord, hinay-hinay nga masulbad kini, Father God, as we trust in you, as we believe in you, Lord, and as we pray, oh Father. Even, Lord, sa umaabot nga eleksyon, salamat Ginoo nga ang mga electorates, Father God, Lord, imuhang tagaan ug kaalam, Father God, kung kinsa ang angay namo nga pilion, Father God, nga Lord, ang mapili nga leader, ang mapili nga bag-o nga presidente, Father God, na ay kasing-kasing, Lord, dinha kanimo, oh Father, ug mahadlokon sa imuha, Father God. Kay ikaw lamang, Lord, ang makatabang, Lord, ikaw lamang ang makausab, Father God, sa Pilipinas, Lord God, ang mga katawhan, Lord, ang amo ang mga kasing-kasing, oh God, ang mga kasing-kasing sa Filipino people, oh God, Lord, mabalik na dinha kanimo, Father God, as you have promised, oh Lord, if your people will just repent, oh God, you would be there, Lord, you would be there to help us, oh God. Amo asang giampo, Lord, ang tanan nga mga nagmasakiton karon, Father God. Lord, thank you sa healing, oh God. More than any doctors, oh Lord, ikaw lamang ang makaayo, Father God, sa tanan namo nga mga sakit-sakit sa kalawasan, Father God, sama sa imuhang giingon, sa imuhang pulong, Father God, that Lord, sa mga labod ni Kristo, ang tanan nga mga sakit, Lord, naayo na. Salamat, God, sa kumpleto nga kaayuhan ni Pastor Noel, Father God, ang ilahang tibuok family, Lord. Thank you, oh God, that they're back, oh Lord, and we give you all praise and honor, Father God, all the praises and honor that belongs to you and you alone. In the name of Jesus Christ, I pray. Amen and amen. Makalingkod na ang tanan. We have a very great privilege karon. Although dili pa ka kuan, no? Wala pa diri physically sila Pastor Shoni and Bishop Noel. We actually have them live on Zoom and they will be the one preaching to us. So let's welcome Pastor Shoni for our blessing thought. And more. Okay, so dili lang ang tanan nga imong gikinahanglan, kundi sobra-sobra pa sa imong gikinahanglan ang ihatag sa Ginoo. So that there will not only be enough for your own needs, but plenty left over. Wow. Salamat sa Ginoo, no, nga sobra-sobra ang iyang gisaad nga panalangin alang kanato. Sa Deuteronomy 28:6, nagaingon, all these blessings shall come upon you. Actually, ang tibuok nga passage, makita nimo diha ang mga panalangin nga gisaad sa Ginoo. Again, makita nato nga sobra gyud ang saad sa Ginoo. Proverbs 3:9-10, honor the Lord with your possessions and with the first fruits of all your increase, and your barns will be filled to overflowing or with plenty, and your vats will brim over with new wine. Okay? So, ang atong Ginoong Diyos, siya ang Ginoo sa sobra-sobra. More than enough.
So ang kondisyon lamang niini mao ang pagsunod sa atong Ginoong Dios. Mao ra gid na atong sundon ang atong Ginoong Dios. Wala siya niingon nga sorry ha mga anak sa time sa pandemic dili ko kabuhat anak. Wala, limitless ang atong Ginoo. So padayon kita og hatag sa atong mga pananaa diha sa Ginoo ang ikanapulo iyaha kana dili na ato nandad-on diha sa iyahang balay unya ang atong mga binhi ang atong mga seeds atong itanom ug ang atong mga panaad kung naatay mga pledges ato kanang tumanon ug ang Dios magaprotect kaninyo kanamo atong tibuok panimalay. Salamat kaayo sa Ginoo, no? Maayo gid kang Ginoo. Nga bisan pa na COVID si pastor, sobra panalangin niya unya. Salamat kaayo nga wala siya na severe ang iyahang symptoms. Nag-ubo, hilanat, nya wa gyud niabot sa kuan nga naglisod siya. Naay mga panahon nga medyo lisod-lisod ang ginawa kay tungod sa ubo. Pero wa gyud siya nahimo nga severe. So salamat kayo sa Ginoo usa kini nga testimony alang sa tanan nga ang atong Dios magapanalipod kanato. Kung masakit man ta siya magaayo nato. Unya ang atong mga panginahanglanon iyahang tagbuon. Salamat kayo adunay mga gigamit nga mga tawo ang Ginoo. Adunay mga nagdala og mga pagkaon, nagdala og mga utanon, mga hanabugas, unsa diha, isda, mga panakot, daghan kayo no ga hasta mga hotdog, gi-deliver lang dito sa among tugkaran. O ang Dios magapanalangin kaninyo. Salamat kaayo. God bless you. Kuhaan ninyo ang inyong ikapulo, ang inyong mga halad sa atong Ginoong Diyos. Kung kamo nag-online, padayon gyud, ayaw gyud o pakyasa ang atong Ginoong Diyos. Sige, God bless you. Mag-ampo ta. Mag-ampo ta mga kaigsuunan. Ginoong Diyos, salamat kaayo. Faithful ka. Salamat sa imong mga panaad nga ikaw maghahatag og sobra-sobra pa sa among gikinahanglan. Nituo kami sa imong pulong ug karon nagdala kami sa imong kapulo, nagdala kami sa among mga halad ug salamat nga bisan pa sa among mga binhig nga gitanom sa mga kaniadto, mga niaging adlaw. Ikaw Lord ang magapatubo niini aron kami adunay harvest sa among kinabuhi. Harvest nga sobra-sobra pa Ginoong Diyos. Bisan pa sa panahon sa pandemic, dili ka limitado, Lord. Kinamong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Good day, PC Go. Here are some of the ways you can give your tithes and offerings. There are envelopes available for you at the back, but please remain seated as the ushers will receive your tithes and offerings. If you are joining us online, here are some of the ways wherein you can give your tithes and offerings. So set your hearts right as we give unto the Lord. And don't forget, every believer is a disciple maker. God bless! God bless!
Maayong buntag, salamat sa Dios sa mga nag-ampo kanako ug sa akong banay kinasing-kasing pagpasalamat sa inyong paghiusa sa pag-ampo ug tinuod ang Dios na minaw sa pag-ampo sa mga matarong. Ug karon kabuntagon na sugod na ni the Lord willing by next week makaiska po nako sa akong Bartolina unya magkakuyog na gyud ta sa panimbahon. Lahi ra gyud kaning naa ka sa gitawag nga virtual worship ug kanang gitawag nga tinuoray nga paglayig, no, lahi ra. You know, you wanted to really express yourself, but sometimes when you are just on the computer, it does affect the environment. So salamat sa Dios nga sa dili madugay sa kabubuton sa Ginoo ato na ning mabuhat. Salamat maigsoon balik sa mga nagmatinud-anon, katong naa sa likod palihog balin sa atubangan. Sige lang ta magpahinumdum, no, kay ang atong atubangan sa tapad ni Sir Binky bakante pa taon kaayo. Kanang mga naa sa likuran palihog hangyo, kung inyong makita nga bakante ang siya sa inyong atubangan, giawhag ta mo. Salamat sa inyong pagsabot nga inyo taon gisabot ang inyong pastor nga nanghangyo nga lahi man gud kung siya ang akong mastorya kaysa tao gyud, no. Salamat sa inyong paghiusa. Kana klaro na nagitaw kong makita dili mga siya. Praise God. Salamat. Kana kita sa camera na ako'y makita. Pael, can you focus on the sa speaker para dili upat mi diri nga murag kana. Salamat. Okay. Salamat. Karong kabuntagon, ablihan nato ang atong Biblia sa libro sa Salmo, kapitulo 27, 11 ngadto sa 14. Salmo 27, 11 ngadto sa 14. Mahal kita sa Ginoo ug ang iyang tinguha nga tagbuon ang atong kinabuhi sa kadaadlaw nga mga paningkamot, sa kadaadlaw nga kalihukan, sa mga adlaw nga naatay hagit sa atong pagpaningkamot. Ang tinguha sa Ginoo nga tubagon ang atong mga pag-ampo, wala ta niya gipalisod-lisod, wala niya gihimo nga murabag bayran para nato siya usa siya muhatag. Dili ing ana ang atong Dios nga gialagaran. Siya manggani ang naghatag sa ato sa hangin, kinabuhi, mga panalangin, ang mga paghanay sa atong kinabuhi. Karong adlaw atong hatagan ng importansya sa saktong panahon o pamaagi sa Ginoo sa pagtagbo kanato. Kay kung sakto ang panahon, when the timing is right, ang iyang perpektong plano mahitabo nga magdala gayud kanato og tumang kalipay og tumang katagbawan. Ang Dios may nahibalo sa atong kinabuhi, siya man ang nagsugod ug siya pud ang katapusan. Siya nahibaw kanus ka mataw, kanus apud kamo pa uli umupanaw. Ang Dios mao ang angay natong sabton nga saligan. Dili ang atong kaugalingong kaalam, dili ang atong kaugalingong pangutok nga usahay atong nahuna mas bright patas Ginoo. Karong adlaw atong pagkatan-awo ng prinsipyo sa pagpadayon, sa paghulat diha sa Ginoo. Kay usa kini sa pinakalisud nga pagabuhaton sa usa ka tawo. Tungod kay ang tawo nagtubo man gyud sa gitawag nga karundayon nga mga pag-ampo. Gusto nato nga ang atong tinguha karon ihatag dayon sa Ginoo ug dili na dugay-dugayon. Muna nga kung dili ta magbantay nga unta panalanginan ta sa Dios, nahimo na nuunta nga makakaplag og mga dili unta nato kaplagang mga suliran. Bisan galing sa atong gitawag nga ehersisyo o mga sports, no, sa ilang mga basketball pamana o sa mga gymnastics o sa weightlifting, si Hedilyn Diaz, salamat sa Dios naka-gold medal, na ay labutanan sa saktong pagginhawa, saktong paglihok, saktong paglayat, na agyoy gitawag natong perfect timing in putting the action in order. O kana ang atong pagabuhaton bisan eroplano kung dili sakto ang iyang timing, kuyaw madisgrasya.
Sumunang importante nga atog yung pangitaon ang saktong panahon nga ang Dios magatagbo kanato. Bisan sa negosyo, kung sa iyo pang panahon na maligya ka og payong sa panahon nga atong matawag nga yelo, nagyelo o nagwinter ang atong environment usaon taon pagbaligya o nagbaligya kag bota or boots kanang gamit sa ulan sa panahon sa tag-init murabag sayop nga mga pangunahuna. So atong anhion karon ang Ginoo sa iyang saad ug atong sabton tun-an gamay unsaon nato nga ato gyung hatagan ang atong kaugalingon ug pagsabot unsa gayud kining paghulat sa saktong panahon sa Dios. Okay? Salmo 27:11-14 ang pulong sa Dios nagaingon, tudloi ako sa imong paagi, tuli ako sa hustong dalan. Tungod kay giatangan ako sa mga kaaway. Ayaw ako itugyan kanila kay gibutang-butangan nila ako sa ako nga wala ko gayud mahimo. Ug gusto nila akong dauton. Apan nagatuo ako nga masinati ko ang imong kaayo, samtang buhi pa ako. Salig kamo sa Ginoo, pagpakalig-on kamo, ug ayaw pagpakawala ug paglaom. Salig kamo sa Ginoo. Amahan, tudloi kami karong kabuntagon nga makakaplag og hulat paagi sa pagsalig. Kay kung ang among pagsalig mahanaw, dili na mimuhulat o mahitabo ang mga dili angay nga mahitabo nga wala nimo giplano alang sa among kinabuhi. Tudloi kami Ginoo, gamit ako imong alagad, imong pulong nga mudulot sa matag usang kasing-kasing ug ikaw mahimaya. Gidahi ka na mo o Dios, gipasalamatan ka sa ngalan ni Jesus. Daigo ng Ginoong Dios sa atong kinabuhi. Amen. So atong sugdan ang atong pagtuon karon igsuon, atong unahon pagtan-aw ang una natong pangunahuna mao kani nga ang paghulat sa Ginoo. Now, ang paghulat sa Ginoo igsuon akong gisulti kanina nga usa sa pinakalisod kay anad man ta nga kana galing gitawag nga prayer bitaw sa Mateo 7:7 ingon dito ba na ask and you will seek, you will find, ask and it will be given to you, knock and the door will be open. Kung mangayo kuno ka, paghatagan, kung ikaw mangita, makakaplag ka, kung ikaw mutuktok, pag-ablian. Sakto gyud nang gisulti sa Biblia. Ang apan lang gisumpayan na sa mga Kristohanon o sa may ilang gisumpay. Kung ikaw mangayo, karon dayon ihatag. Kung ikaw mangita, makaplagan nimo karon dayon. Ug ang ikatulo, kung ikaw mutuktok, pag-aablihan ka, dayon-dayon. Ya, wala man na sa Biblia. Ang atong makita nga mangita, mangutana, muampo, tubagon ta sa Dios. Pero ang timing, kanus ana niya ihatag, anaas iyang mga kamot. Kay siya ang nahibalo sa sakto nga mga panahon, sa sakto nga mga panghitabo, ug ang atong pagkatao, sakto nga makadawat kay nakatubo ta, nakasabot ta, natay kasanatian sa pagdawat sa hingpit niya nga mga panaan. Atong lantawon example no kani makalingaw ning astorya kay wa ni nato nabantayan. Tan-awon nato ang nahitabo ni David, ang hari sa Israel. Atong tan-awon sa unang Samuel, taas-taas ni nga mga bersikulo pero para sa atong pagsabot atong lantawon. Unang Samuel 16. Atong sugdan sa unong adto ta sa 13 no, 1 Samuel 16:1-13. Gipili si David nga mahimong hari. Ingon sa verse 1, usa ni adto kahigayon miingon ang Ginoo kang Samuel, hangtod kanus aka magsubo alang kang Saul. Gisalikway ko na siya isip nga hari sa Israel. Karon pun-a ug lana ang imong sudlanan ug nga sungay sa mananap kay paadtuon ko ikaw kang Jesse nga taga Bethlehem o gipili ko na ang usa sa iyang mga anak nga mahimong hari. Verse 2.
Apan miingon si Samuel, unsaon ko pag-adto kung mahibaluan kini ni Saul, patyon niya ako. Mingon ang Ginoo, pagdala og dumalagang baka sa Bethlehem, ug ingna ang mga tao didto nga miadto ka aron maghalad sa Ginoo. Agdaha si Jesse ug muuban kanimo sa imong paghalad. Ug tudluan ko ikaw kung unsa ang imong himuon. Itudlo ko kanimo ang tao nga gipili ko nga mahimong hari. Unya dihugan muglana ang iyang ulo. Gituman ni Samuel ang giingon sa Dios. Ang sa Ginoo pag-abot niya sa Bethlehem, gitagbo siya sa mga tigdumala sa lungsod ug nga nagkurog sa kahadlok. Nangutana sila, maayo bang imong tuyo sa pag-anhi nimo dinhi? Mitubag si Samuel, oo, mianhi ako dinhi aron maghalad sa Ginoo. Paghinlo kamo sa inyong kaugalingon ug uban kanako sa paghalad. Unya, gihimo ni Samuel ang seremonya aron mahimong hinlo si Jesse ug ang iyang mga anak. Ug giimbitar niya sila sa paghalad. Sa pag-abot nila sa halaran, siya sa iyang kaugalingon walay duha-duha. Pag-abot nila sa halaran, nakita ni Samuel ang usa sa mga anak ni Jesse nga si Eliab. Ug miingon siya sa iyang kaugalingon, walay duha-duha. Maugayod kini ang gipili sa Ginoo nga mahimong hari. 7. Apan miingon ng Ginoo kang Samuel, ayaw basihi ang itsura o ang iyang gitas-on. Dili siya ang akong gipili. Dili ako sama sa tao, nga ang tao nagtanaw sa itsura, apan ako nagtanaw sa kasing-kasing. Ako lang sa ning i-insert sa uno nga kita sa mga magminyo, sa mga gustong makabana, makaasawa, ayaw tanawa ang itsura lamang. Nawa kung magsulting ayaw tanawa itsura kay di pod mahimo no kay magminyo ka imo gunang kada adlaw makita. So kinahanglan ganahan gyud ka kung makaplagan nimo ang imong gustong makuyugan. At klaro kaayo ingon ng Biblia nga ayaw tan-awa ang itsura apan sama sa planos Ginoo nga naapata? Kaway-kaway ba kung naa? Okay, salamat sa Dios. Nawala day amor internet sa akong monitor. So, gipili sa Ginoo ang tao dili sa itsura o gitas-on sa mga igsuon. Ayaw pangita og kinahanglang ang iyang height is 7-footer o ang iyang height 4'9". Basta ang kabubuton sa Ginoo. Unya, verse 8, unya gitawag ni Jesse ang iyang anak nga si Abinadab o giapatubang kan Samuel. Apan miingon si Samuel nga dili siya ang gipili sa Ginoo. Unya gipatubang ni Jesse si Shama kang Samuel. Apan miingon si Samuel dili usab siya ang gipili sa Ginoo. Human gipatubang ni Jesse ang iyang ikapitong nga mga anak nga lalaki kang Samuel. Miingon si Samuel kaniya, wala gayoy usas kanila ang gipili sa Ginoo. Verse 11. Unya nangutana si Samuel kan Jesse, sila lang ba ang imong mga anak? Mitubag si Jesse, anaa pa ang kamanguran. Maigsuon, additional thought ra nino usahay na atay pagpili sa atong mga anak nga ang gipili sa Ginoo katungwa nato pilia. Salamat sa Ginoo kay sa iyang pagpili bisan na ay walay pabor-pabor ang mga ginikanan no pilion ro gyud niya iyang anak nga ginahan ang Ginoo mo padayag gyud sa iyang tumong. So gipatawag miingon si Samuel, paaniha siya dinhi kay dili kita mo padayon hangtod dili siya moabot. Busa gipatawag ni Jesse si David. Pulahon ng iyang naong, grabe mistisoy. Unya miingon ng Ginoo kang Samuel, dihugi siya sa lana kay ang akong gipili, kay siya ang akong gipili. Busa gikuha ni Samuel ang lana, gidihugan niya si David at tubangan siyang maigsuon ug gikan ni adtong adlaw gigamhan si David sa Espiritu sa Ginoo ug mipauli si Samuel ngadto sa Rama.
16 anyos approximately ang edad ni Haring David sa panahon nga siya gidihugan ni Samuel. Kanus aman siya nahimong hari. Dili dayon-dayon igsuon. Ang estimate sa mga katauhan, it took him 14 years before he became king over Israel. Mo nang makalingaw o kinahanglan natog sabton pag-ayo nga ang panahon ug timing sa Ginoo dili sama sa panahon ug timing sa tao. Kay sa 14 ka panuigon nga gihuwat ni David, kabalo pa mo sa nahitabo igsuon? Sa 14 ka tuig nag-alagad naman si David kay una sa wala pa niya napatay si David. Siya man ang musikero ni Saul kada siya ma-depress unya madaot ang iyang pangutok. Si David patawagon unya say mo harana paagi sa iyang harpo unya maulian si Haring Saul. Hantod sa iyang napatay si Gulayat unya nahimo siyang sundao, nahimong general, hangtod sa nagselos si Haring Saul kang David ug sugod ato nagdagan-dagan na intawon sa iyang kinabuhi si David ngadto kang Haring Saul. So atong makita nga pagdihog pa lamang sa panahon kang Haring David, sa bata pa siya sa 16 anyos ngadto sa propeta nga mapoy nagbutang sa iya sa pagkahari. Wala na dayon nahitabo, ugma dayon o pag-aabot usa ka tuig o sa kabulan. It took him a while, 14 ka tuig nga paghuwat. Ug ang planos Ginoo was executed perfectly. Pero dili ni schedule sa tao kay kung ikaw si David siguro no, gidihugan ka, magunahon ikaw tibok pamilya ni Jesse. Wow, ang akong anak mahimong hari. Ang next question kanusa. Kita nila nagdagandagan sa iyang kinabuhi ang si Haring David kay ipapatay sa hari. Nagunahuna ang banay, Lord, unsa man ni ingon ka siya mahimong hari, unsa naman ni nagtago-tago naman noon ang akong anak. Now, kung dili ni nato sabton igsuon, mag-una-una gyud tas Ginoo sa atong pag-una-una makakaplag tag mga dili sakto nga kapanahunan, sakto nga panghitabo, dili sakto nga katawhan nga unta dili nato nga mahimamat. But because we have decided to go ahead with God, then God is not in control of the choices you make. Because ang iya, hatagan ta niya giya, pero naa sa ato ang gitawag nga pagpaningkamot nga musubay diha sa Ginoo. So unsa man di ay ang gibuhat sa Dios pastor sa panahon nga si Haring David gidihugan nganong wala man siya nato matawag nga nagpadayon dayon nga nahari sa pagpanahon nga gidihugan siya. Tungod kay naapay mga atong matawag nga kinaiya nga angay patubuon pa si David para angayan siyang mahimong hari. Siya na ang gipilis Ginoo pero dili pa siya hamtong. Siya na ang gipili sa Dios pero wala pa siya nagtubo sama sa planos Ginoo alang sa iyang kinabuhi. Muna sa panahon sa 14 ka panuigon gitudluan si David unsaon pagdawat og kalistanan. Kay paghari ka dili pwedeng di ka makasabot aning mga butanga. Gitudluan siya unsaon pagpasaylo. Kay bawo man tanong nga kaduha ka beses kaya niyang patyo ng hari pero wa gid na niya buhata. Nakapasaylo siya dina sa hari ug iya pang gipahimangnuan unsa may dautan ang akong nabuhat kanimo hari. Nagtudlo ang Ginoo unsaon siya nga mahimong mas maalamon sa iyang pagkahari. Samtang siya general pa lang, samtang siya usa pa lamang ka shepherd boy o katong nagbalantay sa mga karnero, samtang siya nahimo pa lang usa sa mga musikero ni Saul, gitudluan siya sa Dios. Ug kaning 14 ka tuig nga pagtuon, pagtuki, pagtubo, paghamtong kang Haring David, mauna ang usa sa pinakarason nganong minidugay og 14 ka panuigon nga naghulat si Haring David nga mahimong hari.
Kung ikaw ang naa sa dapit ni Haring Saul no igsuon, siguro makaingon ka. Gidihugan ko ni propetang Samuel nga hari, pero ni ako daron sa kuweba nagtago-tago. Kisa may akong giharian diri. And you can begin to blame God. Imong balikan ang Ginoo sa pagsulting ang Lord sa maning klase. Ni saad ka nga mahimo kong hari, kisa may akong harian, ako rang kaugalingon. And sometimes we make mistakes because we calculate, we try to compute with our own knowledge without adding up the ingredients the Lord would like us to understand. Na ang manggoy gitawag nato nga character development. Kitahay, kaning gitawag natong mga butcher. Kabalo pa mo igsuon sa Bachelor of Science in Agriculture. Usa ni ana ang gitawag nga butchering, kanang pagkaton og saktong hiwa sa mga karne. Sa butchering, tudluan ka unsa ang kutsilyo, paggamit, paghawid, unya tudluan ka unsang klase sa mga parts sa kahayupan ng imong angay nga hiwaon. Ug it takes some time ug sakto nga panahon nga practice nga ma-perfect nimo ang paghiwa ug sakto nga gitawag nato nga hanay sa imong mga hiniwa. So naay panahon dili porke ganahan ka mahimong mulapa og baboy nga maayo ka nang dapita nga nakatan-aw ra kakasa kaybaw ka dayon. It takes time. And kung mahimo ka nga muhiwa para sa mga international chef, it requires a very tedious process. So mo nang mangutana ka usahay no, usahay man gud ma-discourage ta tungod kay gidihugan ko nga inani pero ngano man ingon mahimo kong successful nganong karon wa man jud koy jamo. Why am I not able to succeed in life? You know, instead of you challenging God on your thought nganong wa pa nahitabo, ayaw pagkadiskurahe. In fact, you should be encouraged. Kay nganong madasig man ka. Tungod kay kung gibuhat pa sa Ginoo karon dayon, disgrasya igsuon. Kung karon dayon ihatag sa Dios ang imong tinguha, na basin mabartulina ka didto sa prisuhan. Tungod lang kay dili patukma ang panahon para sa imong paglakang, pagbarog sa dapit nga gustos Ginoo. So kung ingon ka, Lord, naglisod man ko karon, gipatubo ka sa Ginoo igsuon. Lord, nganong di man ko kasingil sa akong kliyente, gitudluan ka unsaon pagpailog ug unsaon pagpaningil og tarong nga ang imong kliyente madasigong mubayad ug muhatag sa ilang mga tulubagon. Igsuon kaning gitawag natong mga kalidad o kinaiya, importante kaayo ni pag-abot na sa panahon nga gamiton na ta sa Dios. Dili mahimo nga ang atong mga gibati magpadayon nga wala ni pagkontrolar sa saktong pagbati. Tungod kay kung hari na ka unya ikaw emosyonal, mukalit lang kanya og duso og mga balaod kay gibati nimo unya makadaot na diay sa imong katawan. Mo nang sa panahon ni Haring David, now remember no, si Haring David emosyonal kayo nga pagkatao. Nganuman nakabuhat gyud siya og usa ka libro nga puro awit. Naagi siya pagbati sa Dios. Pero tungod pud sa iyang pagka-emosyonal, gitrain gyud siya sa Ginoo. Unsaon pag-survive in 14 years fighting his own emotion. Giya gyud nang gisuklan, iya gyud nang gibantayan nga dili niya madala ang iyang pagbati. Remember no, emotional si David, so meaning dali siyang mubalos base sa iyang pagbati. Pero katong duha ka higayon, mahimo man niyang balusan ang makabalos man siya sa Haring Saul, pero iya ba nang gibuhat? Wala igsuon. Imong makita nga sakto ug tukma ang pagtubo ni David kung kanus siya ang ngayan nga mudawat sa trono ug ang pagtubo. Sa atong mga igsuono sa nagnegosyo, daghan tao ganang mo negosyo, pero ang problema lang pagsugod nila sa negosyo, ganahan sila, international company, madayon sila pag-invest o
atong ingnon 10,000 pesos sa ilang gi-invest sa ilang negosyo, ugma 1 million dayon ang income. Igsuon dili man na ingana proseso na atay paghulat, pagtubo sa atong kinaya. Ang focus nato karon ang atong paggunahuna sa atong gibati, paggunahuna sa atong pananawon, paggunahuna sa atong mga angay lakwon aron sakto ang atong mga pagpamuhat, aron mahimo tang takos sa panalangin nga planos Ginoo. So sa atong paghulat sa Dios, importante igsuon nga atong sabton ang ehemplo ni David. Ang 14 ka panuigon nga gihulat aron mahitabo ang saad was a process of building him up to become a better king. Kaya namdumon ni Abraham, unsa may edad ni Abraham giingnan siya sa Ginoo, sa Dios nga mahimo kang amahan sa mga kanasuran. When he was 75 years of age, kanus aman siya nakaanak nga gingan lang Isaac when he was 100 years old. It took 25 years of waiting. Si Joseph, the dreamer, kanus asya gihatagang nudamgo. Bata pa siya, gipatamgo siya nga mahimong muyukbo ang mga bituon ug ang atong gitawag nga moon or ang buwan, muduko niya. Pero how many years did it take Joseph for him to see the realization of that dream? Nganuman process. But pasabot sa adlaw nga gitaganas Ginoo ang imong tumoy-tumoy. Remember, ingon ang Isaiah 46, the Lord has revealed the end from the beginning. He has shown what will be the end from the day He created us. So between the first time you know where God is leading you to the time you begin living in that, there is a trajectory or atong matawag nga journey. And that journey is required to build you as a person. Himuon kang sakto nga tao. Ang pandemya, Pastor, apil ba ni? Igsuon, tarong nga pagkastorya, klarong apil kaayo. In fact, makagraduate galing ka ani. When I say graduate, kabalo na ka, unsaon pagkatubang. Kadaghanan sa gidil sa ato sa pandemic, igsuon, unsaon pag-conquer sa fear. Unsaon pagbugno sa kahadlok. Kaya mo man ay naghatag ka nato og pagkaparalisa sa atong mga planos Ginoo. Gitudluan tas Ginoo paghawid sa iyang pulong, pagbarog sa saktong pangutok, saktong pangunahuna ug ikaw maproteksyonan ug makalakang nga naay pagsalig sa Ginoo. Mao na ang gibuhat sa pandemya karon. Magpadaba ka o magpadakas Ginoo. Maminaw ba ka sa kahadlok o maminaw ka sa pagtuo. Mao na ang trajectory nga imong gilakang-lakangan karong panahon na. So sa una natong pagtulunan, ang paghulat sa Dios, una, atong timan-an ang ehemplo ni David. Ikaduha, sa paggunahuna bitaw nga maghuwat tas Ginoo, dili na buot pasabot nga wa kay buhaton. Pastor, di lang sang kumulihok kay naghulat ko sa Ginoo. Mura po kag si Juan Taman, nakita na nimo ang bayabas, hinog na, hitik na, sakto na. Imo na lang utang kwaon, wa gyud kani kuha kay to naghulat ra ka Lord. Kung imong kabubuton nga ako kanon ning bayabasa, mapupo gini siyang kaugalingon nya mo nga gikulon nga sakto kay sa kong baba. Kanang ina ng pangunaw na igsuon, makita ra nato sa libro ni Juan Tamad. Pero hinaot dili na tinuod sa atong kinabuhi. Nganuman, waiting on the Lord, one is looking at the example of David. Number 2, sabto nato. This is the time of becoming productive. Becoming what? Kani ang panahon nga kita magmabungahon. Okay, magmabungahon. So karon si let's say si Brother Lenin magtudlo siya Bible study kay na-promote siya sa Ginoo. Unya nagpabilin siya sa pagtudlo. Unya kalit na-promote siya sa iyang trabaho. Muhunong usas Brother Lenin sa pagtudlo. Dili. Mauni ang panahon nga imo noong ligunon ang imong pagsabot. Nga mauni nga mas mainiton tas Ginoo. Karon na ay pandemya, di ko kasimba kay mo ni mo na nahadlo ko sa dili ko bayran, Delta variant di ay. Kaning ingon sila no, unsa may makahadlok Delta variant o di tabayran. Ingon sila pareho, dili. Lahi ra gyud ng Delta variant. Lahi po ng di kabayran. Kay ang Ginoo manggihapon mutubag og mapanalangin.
So mga igsuon sa atong pagpadayon sa Ginoo, ayaw huna-una ang giitsapwera kas Ginoo, wa ka madungog. Igsuon gipatubo ka, ina imong tapad, gipatubo ka. Nakabalik naman si Lenin, ina imong tapad, Len, gipatubo ka. Na meaning na ay monitor sa kamera kay makita pud taon ko ninyo. Thank you, Lord. Now, ikaduha no, when we say we wait on for the Lord, dili ni panahon nga magtinapol, but this is the time that we become productive. Mauni ang panahon nga mabungahon ka samtang sigitang hulat sa saktong tukma o panahon. Sama ni David. Kanusa man siya nahimong hari sa sakta nga panahon. Pero samtang wala pa siya nahimong hari, nakigubat siya, nagsilbi siya sa iyang hari, bisag ipapatay sa siyang hari, nagpabilin siyang nangalagad sa iyang hari. Wala niya gihimo nga downtime ang iyang gitawag nga journey. Igsuon karong pandemya no uban sa ato na apektuhan, wala na ta ni journeys Ginoo, wala na ta nagtuon sa Bible, wala na ta nagdevotion, ang uban nagsunod dili sa Ginoo, nagsunod ni TikTok. Kada adlaw na ay TikTok pero way basa-basag Biblia. Makasayaw sa TikTok pero di kasayaw sa Ginoo. Makaingon ko, grabe ning TikTok, kano, pawira, ato ning gamito ning TikTok. Mga igsuon, kung hilig mong TikTok, gamita ang TikTok para sa Dios. Ingna imong tapad, TikToker man kano, gamita para sa Ginoo. Ina, pikas tapad. Kay bawo ko, sige kag tan-aw TikTok, gamita para sa Ginoo. Na may mga Kristohanon nga mga TikTok messages, pilian na. Unya palihog igsuon ayaw sige pasag mga mensahe nga way bulawanong pulong sa Ginoo. Amen. So this is the time to be productive. Ingon ang Lucas 19:13. Lucas 19:13 ingon diri, apan sa wala pa siya makagikan gipatawag niya ang iyang napulo ka mga sulugoon o gipang hatagan ang matag usa kanila sa sama nga kantidad. Ug miingon siya kanila, gamita ninyo sa negosyo ang akong gihatag kaninyo samtang wala ako. Gamita ninyo sa negosyo ang akong gihatag kaninyo samtang wala ako. Sa in English, ingon diri no, precise man sa in English kay syempre gihubad na sa Bisaya. He called his 10 servants and delivered them 10 pounds and said unto them, occupy till I come. Unsa iyang gisulti sa tumoy? Occupy till I come. Sa Bisaya pa, ang gigamit niya nga gamita sa negosyo ang akong gihatag kanyo samtang wala ako. So while we are waiting on the Lord, we're supposed to occupy till I come. We're supposed to be busy, being productive while we are waiting for the right time. For example, gana na ka magbinyo. Pero muragwa, pag yun mo mabati ang peace, kanus agyon. So be productive. Be the best man, be the best woman, who you could ever be. Ikaw ang pinakahumot sa tanang mga pahumot. Ikaw ang pinakamaanyag sa tanang maanyag. Ikaw ang pinakamaayong mulakaw, kumpara sa uban. You are being the best of who you need to be. And then one day, sa takma nga panahon, sa sakto nga takda sa Ginoo, makaminyo ka sa saktong budget, sa saktong laki. Okay? Again, ang ingon ng Biblia, be productive. Occupy till I come. But pasabot, dili ta magtinapol, dili ta magtinanga, dili ta ingon magsigil ag tan-aw og Facebook, magsigil ag TikTok diha. Igsuon, kung nag-usik-usik ka sa imong oras, nagtinapol gyud ka. Ayaw na, ihunong na magmabungahon ta. Kung mutan-aw kag Facebook, igsuon, no, mao ni akong hagit nimo. Kung mutan-aw kag galig Facebook, kuna-una mukita ba ka diha? Di, Pastor Roy, malingaw ra ko. I-translate ang imong lingaw nga panalapian. Unsaon nimo pag-translate ang imong time that you are quote-unquote wasting nga mahimo siyang panalangin sa imong kinabuhi. So use that to help you grow financially instead of you just wasting your load. Ingon sila, Pastor, wa na ko'y load sa akong cellphone. O sa itubag, ibaligya ang imong cellphone para ipalit ni mong load. Ang buot pasabot, kinahanglan gyud kang mo income. Ilabay ng imong cellphone kung wa na income.
So kung gusto kang magka-load, meaning magka-load kag kwarta sa imong wallet, baligya ang cellphone igsuon. Sugod og negosyo. Ibaligya ng imong tapad. Ay, ibaligya ang usay gibaligya sa imong tapad but pasabot. Pero dili mahimong magtanga rata. Dili mahimo nga maulang gihapon ta. Sa panahon nga naghulat pa ta sa saktong timing sa Ginoo, be productive. Nay mga seaman bitaw no nga naghuwat kanu sa sila tawagon ngadto sa ilang pagsakay. Ang uban naghuwat lang as in huwat ra gyud sige lag Facebook. Ang uban samtang gahuwat grabe nanikay-sikay. Namaligyag isda, namaligyag karne, namaligya og pamain be, pamain. Hasta ukay-ukay gisulod. Basta lang na income. Kaysa ka nang naara ka nag-standby, nagsigig hulot sa imong load sa imong Facebook, nga why uli diya sa imo. Remember no, ato ni nakatunan, dugay na ni, pahinumdum lang migsuon. Unsa man ang meaning sa asset, unsa may meaning sa liability. Ang asset, ang bisan unsang imong gibuhat nga nagdala og panalapian. Ang butang nga naa nimo nagdala og sapi, asset na. Unsa man ang liability? Ang imong butang o gamit nga imong gigamit nga nagkuha og panalapian diha kanimo. So kung imong cellphone nagmenos na nagkwarta nimo, igsuon una nahimo na siyang liability. Unsaon nimo pag-translate? Baligya igsuon. Na kay sapatos wa na gamita. Kasalang nimo ni gamit kay paggamit nimo ni kang adayon. Ragbihi dayon samtang bag-o pa ibaligya dayon. Ingna ligo ni igsuon kung tahion. Pero igsuon, what I'm trying to say, do not waste your time. Ayaw usaki. Ayaw himuang naghuwat manggugos Ginoo sa timing pastor. Nga mo nang wa ko'y gibuhat ayaw. Nganong dagantaw ang nagkaingon-ingon karon? Nganong dagantaw ang nagkalisod-lisod? Kisayop manggod ang ilang pangutok, especially sa mga taong naghuwat diha bitaw sa Ginoo. They think that by waiting on the Lord means you don't do anything. No. Maghiskot galintang pagulat sa Ginoo, but pasabot, occupy till I come. Samtang wa pa niabot ang plano sa Dios sa imong kinabuhi, occupy till I come. Pagka mabungahon, buhata ang angay nimong mabuhat. Nya, may kapasol ka, kung mubuhat magugupasol samtang gahuat, basig, malayo na noon ko. Igsuon, kabalo ang Ginoo unsaon pagpanalangin sa imo. Kabalo ang Dios kung unsaon niya paghanay nga samtang gahuwat ka sa iyang kabubuton nga mapaduol ka sa iyang plano, dili ka mapalayo. Kabaw ang Ginoo asa ka kusgan, kay baw ang Ginoo asa ka mahuyang o dili ta angay magunahuna nga ay basig makuan na noon pastor, basig makuan kanang atong inang una na igsuono, excuse ra gyud na. Rason lang yun na para di ta mangalagad, di ta manarbaho, di ta magtudlo sa pulong sa Ginoo. Di ta maminaw sa iyang plano. Igsuon maayo ang Dios. Dili ka niya pasagdan mo na sa panahon nga naghuwat pa ta sa saktong timing, magmabungahon ta, tudlo tas pulong sa Dios, tudlo tag Bible study, paningkamot, panalapian, pagtabang sa ginikanan, pero di ta magtanga sa ngalan ni Jesus. Salmo 25, 1 ngadto sa 5. Salmo 25, ngadto sa 1, ngadto sa 5. Amen? Ginoo nga akong Dios, kanimo ako nag-ampo ug nagsalig. Ayaw in town itugot nga pildihon ako sa akong mga kaaway. Aron dili ako maulawan. Ang tanan nga nagsalig kanimo dili maulawan. Apan kadtong nagaluib kanimo maulawan. Tudlui ako sa Ginoo sa imong pamaagi. Tudlui ako sa pagkinabuhi subay sa imong kamaturan. Kay ikaw ang Dios nga akong manluluwas. Nagsalig ako diha kanimo. Sa mga kapatid po nating nakikinig at taga Maynila at Tagalog, pagpasensya niyo po sa English service na lamang po at 9:30 po kayo. Kung maaari makabalik at mapakinggan sa mas maintindihan sapagkat ito pong oras na ito ay nakadedicate para sa mga Cebuano speaking. But I know the Lord will help you understand the level of communication we needed to communicate. So again, Psalms 25:1-3 has taught us that gitudluan ta nga ang tanang nagsalig sa Dios dili maulawan. O
Tungod kay nagsalig kas Ginoo, ingon ang verse 5, tudluy ako sa pagkinabuhi, subay sa imong kamaturan, naagi pagpangalian, naagi pagkapunor, tudluy gyud ko nga di mausik ang akong panahon, nga dili masayang ang akong mga paningkamot, nga dili mausik ang akong nakatunan, ang akong giskwelahan, akong gistudyuhan, nga ako yung giganahan, dili pud mausik. Kay kantigog yun ang ginuigsoon, unsaon ta niya ihanay. Pero dili ka magtinapol, dili ka magtanga, dili ka way pagabuhaton, apan mahimo kang mabungaon, samtang naguwat sa saktong panahon sa Dios. Atong tanawon sa Salmo 37, ang adto na pud sa ambak-ambak nga mga bersikulo. Una sa bersikulo 1, Psalms 37 verse 1. Ayaw paglagot sa taong dautan, ni masina ni adtong nagahimo og dautan. Ambak ta sa bersikulo 7, Salmo 37:7, pag malinawon diha sa presensya sa Ginoo ug paghulat nga mapailubon sa iyang pagabuhaton. Ayaw paglagot kung magmauswagon ang taong dautan o magmadaugon sila pinaagi sa ilang dautan nga mga plano. Likayi ang kasuko o kaligutgot, ayaw paglagot kay makadaot kana kanimo. Ang dautang mga tao abugon gikan sa yuta sa Israel. Apan katong nagsalig sa Ginoo padayon nga magapuyo ni ana nga yuta. So igsuon kung imong lantawon tulo ka beses, sa in English ang iyang gigamit is do not fret. Kay ayaw kamo sa best term man sa Bisaya, in English it says in verse 1, do not fret because of those who are evil or be envious of those who do wrong. Sa Bisaya, ayaw pagkalagot sa taong dautan o masinahon niya itong nagahimo og dautan. Subot pa sabot, ayaw isurrender ang saktong pangunahuna dina sa Ginoo kay naay mga taong dautan nga nagnidato, mga dautan nga nagbuhat og binuang, nga nakakapla ginon sa ilang tinguha. Ayaw. Ingon ang Ginoo, likayi ang kasuko o kaligutgot kanila. Ayaw paglagot kay makadaot ka na kanimo na paminawa. Ayaw kalagot, ayaw kaligutgot, ayaw kasina, ayaw kaning mga butanga makadaot nimo. Mauna nga samtang ikaw gahuwat sa pagtagbos Ginoo sa imong giampo sa Dios. Dili ka maglagot, di ka magpabilin sa kaligutgot, dili ka magselos ngadto sa mga dautan kay makadaot kana nimo ingon ang Ginoo. Kay sa tumoy-tumoy ikaw ang panalanginan sa Dios. So gibalik-balik sa Ginoo nga dili ta mo pabilin sa sayop nga mga pagbati. Dili ta mo pabilin samtang gawat sa plano sa saktong timing sa Dios nga naa kay kaligutgot, dili ka pwede nga sige kang praning, sige kang bitter, sige kang hating, but you ought to be maintaining the life that the Lord wanted you to always have. Okay? Verse 34 sa Salmo gyapon nga atong gibasa ganina, 37 verse 34. Ingon diri, hope in the Lord and keep his ways. Paglaom sa Ginoo ug itipig ang iyang mga pamaagi ug iya kang itaas, makakuha ka sa iyang yuta ug ang mga dautan iyang pagalaglagon ug ikaw mismo makakita niini. Mukaingon ta Lord, biyugay ng Lord, oy tiguang naman kuha man gyapon gihatag ang akong gi-desire. Nganong wala pa man gitugutan sa Ginoo nga akong madawat ang akong tingwa. Igsuon kung karon no 70 na ka, 80 na ka, 60 na pa, o 58 na ka, o bisag kung sa pa imong edad nga murag wang tigo ng gamay. When you are older and you feel like you haven't really found and heard God meeting your need, don't give up on it because the Lord is able. Karon kung niabot kag 60 ka panuigon, 63, 64, 70 ba nya murag karon pa lang ka naluwas, karon pa lang ka nakaila sa Ginoo, and this is just the time you are knowing the Lord, and that means the Lord is able to reach out to you and transform your life. Kayang usbon sa Dios. Pastor, naa pa ba'y second chance ang Ginoo? Igsuon di lang second chance. Ingon sa Bible, a righteous man may fall 7 times, he rises again. So di lang ingon nga second chance, Lord, natagi kong second chance. Igsuon na ay chances ang Ginoo. Bisag pila pa ka mo palpak, basta tinuuray lang sa kasing-kasing.
pabarugon jud kas Ginoo. Pero kung imo nang tinuyuan, mapabarug jud kas Ginoo, pero muagi ka sa gitawag nato nga resulta sa mga sayop nimo nga pagpamuhat. Now, kung naghuwatas Ginoo, una gitan-aw nato ang ehemplo ni David, ikaduha kinahanglan produktibo ta, ikatulo naay pabor sa Dios kung maghulat kita sa Ginoo. When we wait on the Lord, there will be favor upon you. Number 1, sa may pabor sa Ginoo, paminawon ka sa Dios. Psalms 40 verse 1, Salmo 40 versikulo 1. Salmo 40 versikulo 1, mapailibon ang akong mapailubon akong naghulat sa Ginoo o gidungog niya ang akong pagpangayo ug tabang. So kung ikaw maghulat sa Dios, ang pulong sa Ginoo nagsulti, iya kang dunggon. Iya kang unsa igsoon, isyagit bi palihog, iya kang one more time. Unsay ibuhaton sa Ginoo kung ikaw magulat sa Dios? Kana dungog kayo nako, praise God. Apil pang kamot. Ako lang gipasulti hasta kamot ni syagit. Hallelujah. Wa mo kabantay ka ng mga tao bitong musulti sama nako no. Musulti galing ko na ay kumpas-kumpas, mga emosyonal na. Kana ang mga tao nga ang kasing-kasing extended sa ilang kamot. Mo nang ilang gisulti nga the hand is the expression of the heart. Muna nga ang kasing-kasing sa mga dali kayong mubati, makita mo inana nagaling mga kamot, magsigig siya sulti, bisag nagstorya sa cellphone niya, nagsigig, mungadto kas tuo, mungadto kas wala, mungadto kas diretso, ya sa cellphone na nagstorya. Mura bitog nakita sa imong kastorya, imong kamot, dito stumoy, kana, kita na mo, kana. Kana mga emosyonal ng tawa na igsoon. So magsulti galing kana nila, bantay lang kay basig masayop ka mo kalit na naghila. Now, ingon ng Dios ang pabor niya kung maghulat kita sa Ginoo iya tang hatagan og pabor. Una, dunggunta. Ikaduha, grabe ni igsoon. Isaiah 64:4. Sa Tagalog pag grabe ito kapatid, grabe. Nganong grabe man? Paminawa. Sukad masukad sa 64 versikulo 4, 64 verse 4. Kita na ninyo? Sulti ikog amen o taasog kamot? Okay, kita na. Psalm 64 verse 4. Salamat. Ingon diri, since the ancient of times, no one has heard, no ear has perceived, no one has seen any God besides you, who acts on behalf of those who wait for Him. Sukad masukad, wala pa gyud nakadungog, nakakita, og Dios nga sama kanimo, nga mutabang sa mga musalig kaniya. Wow, unsay buhaton sa Ginoo sa mga musalig kaniya? Iyang tabangan. The Lord acts on their behalf. Now, this is what's going to happen when you wait upon the Lord. While you are being developed, while you are journeying with God, while you are developing the character, while you are developing your mind, you are maturing, the Bible says God will act on your behalf. Siya ang mutabang ug lihok alang kanimo. Man ako mangayo kagiya sa Ginoong Dios igsuon, dili gyud kaniya pasagdan. Bisa pag nibati ka nga murag wa pa nahitabo, naa ang kamot sa Dios. You are going to find that in the midst of the waiting time, the Lord's hand are still guiding you and leading you where to go and what need to be done. Mao na nga importante igsuon nga maghulat gyud ta. Samtang naghulat kita, mabungahon ta, o samtang nagmabungahon ta, na ang pabor sa Dios mahatag dinhi kanato. O kung naay pabor ang Ginoo kanato, una, dunggon ta, ikaduha, He will act on our behalf. Thirdly, He comes to help you. Mungana siya aron pagtabang nimo. Isaiah 64:5, Isaiah 64 verse 5. Ginadawat mo ang nagkalipay sa pagbuhat ug matarong ug nagasunod sa imong mga pamaagi. Apan nasuko ka kanamo kay nagpadayon kami sa pagsupak sa imong paagi. Busa unsaon pa man namo pagkaluwas. So kung wala ka nagpabilin sa Ginoo, nagmasinupakon ka, murag lisod ang kaluwasan. Pero ingon ang Biblia, nagkalipay sa pagbuhat ug matarong
ug nagsunod sa imong mga pamaagi, gidawat gyud ta sa Dios. Subot pa sabot igsuon. Akong basahon sa in English no, ang first part sa verse 5, Isaiah 64. You come to the help of those who gladly do what is right. Muanha aron sa pagtabang ang Ginoo sa mga taong mubuhat sa sakto. Ayaw pag tinapol, ayaw pag bagulbol, ayaw pag maghunahuna nimong kaugalingon, apan tahura gayud ang Dios. Kay siya ang mupahanay sa tanan. Una lang ni igsuno, kinsa man ang Ginoo. Siya ang Dios na atong gitawag nga omnipotent, all powerful, ang makagagahom. Siya ang gitawag na omnipresent, ang Dios nga naa bisan asa. Siya ang gitawag na omniscient, ang Dios nga nahibalo sa tanan. Niadto karon ug sa taliabot nga mga panahon. Siya ang Dios nga nimugna sa kalibutan, ang Dios nga naghatag og kinabuhi. Ngano man siya ang Dios kay nagmahal man gid siya kanato. Ug tungod kay siya ang Dios, angay nato gid siyang subayon. Dili manggod sayon-sayonon angay ang Ginoo. Ang Dios mura na, ang Dios mura na. Igsuon jud ka kasabot sa imong gisulti, ang Dios omniscient, omnipotent, and all-knowing or omnipresent. Naa siya bisan asa ka ug nagsakripisyo ang Ginoo alang kanimo. So ayaw buta mura bitaw imong gi-downgrade ang abilidad sa Dios para sa imong kinabuhi. Ingon sa Salmo 119 verse 74. Psalms 119:74. Kita na? Psalms 119:74. You may made those who fear you rejoice when they see me, for I have put my hope in your word. Malipay ang mga nagtahod kanimo kung ila akong makita, kay nagsalig ako sa imong pulong. Wow! Ang tao kuno nga nagmatinud-anon sa Ginoo nga misalig sa iyang pulong, naghuwat sa iyang mga panaad. Ang taong makakita nimo, inaay mong tapad, kakita galing ko nimo, malipay gyud ko. Okay, pikas na pud tapad, ingna kita galing ko nimo, malipay gyud ko. Ingna sa likod, makikita galing ko nimo, masubo ko. Di ta masubo, malipay ta kay ang Dios makita nato ang kinabuhis Ginoo sa atong higala. Og ingna imong kagolingon, ako ang kahayag nga gamiton sa Ginoo. Amen. Psalms 119:81 atong tan-awon, Psalms 119:81. Gilaayan na ako ug hinulat nga luwason mo ako, apan nagasalig paghihapon ako sa imong pulong. Normal nga tao si David. Mibati, nakabati, nagpadayon og bati, nagbati-bati. Kung sa isulti sa pulong sa Dios, bisan ing ana pa ang nagdagan sa iyang pangutok, nagdagugdog ang iyang kasing-kasing, nagbukal ang iyang pagbati. Apan ang Biblia nagsulti, paagi sa iyang pamaba, nagsalig paghihapon ako sa imong pulong. Ang pagsalig sa pulong sa Ginoo igsuon, kung mahatagon tagpabor sa Dios, but pasabot nagmatinud-anon ta, naminaw ta, wa ta ni supak, ni uyon ta sa pulong sa Ginoo. Kay ang matag lihok sa Ginoo alang kanato, dili gid na para tagubon, dauton ug laglagon. Sayawa na. Pero mulihok gani ang Ginoo alang kanato para gid na sa kinabuhi ug kinabuhing madagayahon. Ikaupat nga pabor, una atong giingon nga kung maghuwat kas Ginoo sa saktong panahon, dunggon kaniya ang iyang pabor, iya kang tabangan sa imong para nimo. Ikatulo, duulon ka sa iyang pagtabang. Ikaupat, bantayan lang ni nato igsuono kay usahay kanig yung yawa ra gid siya mo nang makapamalikas ang yawa ra gud ko ingon ang yawa kay pamalikas man ang iyangan. Pero ingon ang Proverbs 16 verse 2, sa atong unahuna husto gayud ang atong tanang ginahimo, basta kita pangutanon sakto gyud ko. Apan ang Ginoo
apan ang Ginoo ray makahukom kung unsay imong tumong or akong tumong or atong tumong. Unang Korinto 4:5. Pabor man is Ginoo igsuono mo nang gipahimangnuan taon sa mga motibo. Unang Korinto 4:5, busa ayaw kamo paghukom sa dili pa moabot ang gusto nga panahon. Hulatan ninyo ang pag-abot sa Ginoo kay mao kana ang panahon nga ipadayag niya ang mga sikreto ug mga motibo sa kada usa. Unya makadawat og pagdayig gikan sa Dios ang kada usa sumala sa iyang mga gibuhat. Makakaplag kitag pagdayig sa Ginoo pero kinahanglan usa natong bungkagon ang mga sayop nga mga motibo igsuon. Nganong nagnegosyo man ka, ingon dayon mutabang kog tawo, hatag kog trabaho. Pero tinuora ito sa uban ang motibo ganahan ko mudato muyatak sa lain tao, makapanimalos sa mga nagadaog-daog nako. Mao na tinuod. And when that is the heart motive, kita man as Ginoo, mo nang di ta madungog. Pero kung nainana ang atong motibo, pero nagmatinud-anong kas Ginoo sa iyo pa kagibati, tudluan po ka sa Dios unsaon na pag-correct para dili ka magpabilin sa kangitngit apan ipagawas ang tinuod nga pagbati aron mahatagan og sakto nga pagtulunan. Amen. Now, hapit na ta mo tapos mga tulong na lang ni kaadlaw. Ikaduha, how should we wait on the Lord? Okay, ako lang yung dali-dalion for the sake of time. No? Una, we can wait on the Lord by trusting in Him. Samtang gahuwat bitaw ta, salig. Amo ning ato ning gibuhat kani adto, muingon ta sa atong higala, amigo nga atong nakita nga naigibugaton. Usaray atong tubag, salig lang. Nagkalisod ka, salig lang. Wa kay pambayad, salig lang. Salig galing kay igsoon, naglihok gyud ka, maglihok gyud ka, maningkamot gyud ka, ug naay kahayag ang Dios sa imong kinabuhi. Ingon ang Salmo 27:1-2, ang Ginoo mao'y akong kahayag, manluluwas og tigtag panalipod. Busa wala ako'y angayang kahadlukan. Sa higayon nga sulungon ako sa akong daotang mga kaaway, aron patyon madagma og malupog silang tanan. So sa atong pagulat sa Ginoo igsuon, salig lang. Naatay tigpanalipod, dili ka angay mahadlok, naatay kahayag, salig lang. Inay mong tapad, salig lang. Kay ang pagsalig nimo mutangtang sa kahadlok, ang pagsalig nimo mutangtang kana sa gitawag natong pagkadiskurahe. Nya kung musalig ka lintas Ginoo igsuon, mo ni gitawag natong kuyugan ni sa pailob. Pailob kita. Di ta maggara-gara, di ta magpasigarbo, pailob yun. Kay ang taong mapailubon, naagyod na'y saktong pagsalig sa Ginoo. Ngano mo pailob man ka? Kay salig man ka sa Dios. Pastor, grabe, gimaruan na siya siyang amigo. Sige lang, na may Ginoo. Kantigo ang Ginoo, unsaon niya paghatag og hustisya sa atong kinabuhi. Ako, pila na ko na ilad. Okay lang. Di man ta alkansihon sa Dios. At timanunta niya. O katong nakakuha, dito niya ikadato. Ikalisod to niya igsuon. Maunay tinuod. O wa say adlaw nga di mahadlok tungod kay bawsa sa dautan nga iyang gibuhat. Muna nga, usaon na to pagulat sa Ginoo una igsuon, salig lang. Okay? Una gyud nga ang natong batong salig lang. We wait on the Lord by trusting in Him. Klaro gina sa akong balikan sa Salmo 27:1-2, Ginoo mao akong kahayag, maluluwas tig panalipod, busa wala ako'y angayang kahadlok. Wala kay angayang kahadlok. Ikaduha, unsa nato pagot sa Ginoo? We wait on the Lord by seeking Him. Sa atong paghuwat sa Dios, ato siyang pangitaon. Pero ayaw pakapini og now. Maghuwat galing ka sa Ginoo ayaw, Lord, I seek you now. Lord, I will ask, I want answer now. Lord, I want to be rich, I want it now. Di man na mahimo, na muagi magyutag proseso. Ingon sa Salmo 27:4, one thing I ask of the Lord, and this is only what I seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to gaze in the beauty and seek Him in His temple. Igsuon, while we are waiting for the right perfect plan of the Lord to happen in our lives, we enjoy the goodness of God
in us. Amen? So while we're waiting, we keep on seeking the Lord. Magsigit tagpangita, puyo sa presensya sa Ginoo. Ingon sa verse 5 and 6 sa Psalms 27. For in the day of trouble, He will keep me safe in His dwelling. Kung naa ako sa iyang presensya, protektahan ko sa Ginoo sa panahon sa kaguliyang. He will hide me in the shelter of His sacred tent. Sa panahon sa kagulingan, kaya naa ako sa iyang presensya, iya kong itago nga na sa anino sa iyang balaanong tulda. He will set me high upon the rock. Then my head will be exalted above the enemies who surround me. And His sacred tent I will sacrifice with shouts of joy. Ug di na ka makapahatag sa Ginoo nga pagdayig kay ihatag man sa Ginoo ang iyang kadaugan. So una, how do we wait on the Lord? We wait with trusting in Him, salig lang. Ikaduha, we wait on the Lord by seeking. At tulo, we wait on the Lord through prayer. Naagi pagampo igsuon. Ingon ang verse 11, Psalms 27:11. Tudlui ako sa imong pamaagi, tultuli ako sa imong dalan, tungod kay giatangan ako sa akong mga kaaway. So si Haring David, tudlui ako sa imong pamaagi, tultuli ako sa husto nimong dalan. Verse 12, ingon dito, ayaw ako itugyan kanila, kay gibutang-butangan nila ako sa butang nga wala ako gayud mahimo, ug gusto nila akong gauton. Verse 13, apan nagatuo ako, nga masinati ko ang imong kayo samtang buhi pa ako. Pag-ampo igsuon, kay sa imong pag-ampo na ay proteksyon, sa imong pagpangita sa Ginoo, sa pag-ampo naa ang iyang paglihok sa imong taliwala. Sa verse 3, Psalms 25 verse 3, apan ang tanang nagsalig kanimo dili maulawan. Psalms 25 verse 3, ang tanang nagsalig sa Dios dili sila unsa igsuon maulawan. Ikaupat, how do we wait on the Lord? We wait on the Lord involves a confident expectation. Usa ka kumpiyansang paghunahuna nga ang Dios moabot gyud sa iyang panaad para kanimo. Now, importante ni sa atong paghuwat sa Ginoo kay naa kay paglaom. Ang imong gilauman di pa makita, pero mauna nga word nga hope. You are expecting something you haven't seen. Ingon sa 1 John 5:14, unang Juan 5:14, ug makasalig kita nga makaduol sa Dios kay nagtuo kita nga mga paminawon niya ang bisan unsa nga atong iampo sumala sa iyang kabubuton. Katong mga nagulat sa Ginoo ingon sa Isaiah 40 verse 31. Isaiah 40 verse 31, apan ang mga nagsalig sa Ginoo makaangkon pag-usab og kusog, may sama sila sa nagalupad nga agila. Kung managan sila, dili sila kapuyon. Kung manlakaw sila, dili sila maluya. Ambot kung kailan mong team, no? Si team na mas atubangan naglingkod. Now mga times nga gidisiplina sa siyang mama, kay naglangay-langay man silang eskwelahan, high school pa siya ato, magbaktas in town na, gikan dito sa ilang eskwelahan, dari dipit sa Happy Valley, padulong sa Talamban. Ngano man, naglangay-langay man. O sugod ato, magbantay na gud siya nga pag-ingon sa oras, abot dayon. Or else, exercise. Exercise till I arrived. Igsuon ang Dios maayo. Ako nang gisulti no, kay ingon pa sa Biblia, kung muhuwat kita sa Dios, managan ta di ta kapuyon, maglakaw og layo gikan sa Happy Valley ngadto sa Talamban, dili ka maluya. Amen. Amen. Lami mo baktas, Brother Tim. Ako ni ato, baktason ako gikan sa Top Avenue, Pasay. Padulong na sa monumento. Istrito na nako, magbisita man ko, ako man ang suyuron. Bisita ko diya sa Santa Cruz, mao gini akong buhaton. So ato makita nga sa imong paghuwat sa Dios dili ka maluya. And lastly, sa atong paghuwat sa Ginoo, unsaon maghuwat kita sa Ginoo kay moabot ang iyang panalangin. Kay moaboton sa igsuon, ingon sa Biblia nga atong gibasa sa Isaiah 54:4 ganina, sukad masukad, wala pagyoy nakadungog o nakakita og Dios nga sama kanimo nga mutabang sa mga musalig kaniya. Ingon sa unang Korinto 1:7, busa wala gayud kamo makulangi sa mga espirituhanong mga yas kay gihatag sa Dios samtang nagulat kamo sa pagbalik sa atong Ginoong Jesucristo. Wala kita makulangan og hiyas. You are not going to miss out on God or His spiritual gifts because He
who wait upon the Lord will renew their strength, and they will receive the bounty of the blessings of God. Mayong buntag og salamat sa Dios, akong hangyoon ang tanan, mukuha na punta og second offering. So no, subo kaayo na kuning isulti. Pero sa 4-5 ka semana, why semana nga why namatay nga pastor. 2 weeks before namatay ang tag-unom ka pastor, sunod-sunod 2 ka semana, usa tong ikatulong nga semana nga unom ang nangamatay. Nasundan na po 3 ka semana after that, puro na ay patay matag semana. Pero sige lang, mas mainang kitay mutabang kaysa kitay tabangan. Amen? Mas mainang kitay mutunol dito sa lubnganan kaysa kitay gitunulan. Amen. So mukha tag second offering, akong pag-ampo, pag sa akong ampo, si Pastor Shoni will be making some announcement and doing the closing prayer. Okay? Magampo ta para second offering. Ang namatay nga atong hatagan karon, naanap po yung namatay karong adlaw, last 2 days ago, next week na po na nato kwaon. Sa pagkakaroon pa, para ni kang Pastor Molly Katamko, na mastor ni sila sa Midilin. Naningkamot in town sa pangalagad, na igong COVID, naabtan yun sa iyang kinabuhi. Pero salamat kay ang Ginoo na ay planong maayo. Amen? Ginoo sa among paghatag karon para sa ikaduhang halad, para sa mga nangamatay nga pastor, alagad nimo Ginoo. Ilang pamilya nagkalisod, samtang na ospital, nanginahanglan og panalapian. Lord, ikaw ang nahibalo sa tanan. Ug kami usa ka simbahan na ningkamot nga makapangalagad sa mga alagad sa Dios. Gamitang among mga panalangin, ang among abilidad nga makatabang sa among kapastoran. Kay ikaw pud Ginoo ang ilang gisaligan. Kadaghanang mga pastor nga naghuwat sa panalangin, dako ning matabang kanila kay mao may ilang magamit sa pagsugod balik. Tabangi kami Ginoo nga mahimong instrumento nga makadasig kami sa kapastoran sa ngalan ni Jesus. Ugang tanan mosultiog. Amen. Palihog our ushers nga nasa likod, ipasa nato ang atong offering basket para sa atong paghatag sa mga pastor nga nangamatay. Pastor Shoni, announcement and for your closing. Imong camera, Pastor Shoni. Pastor Shoni. Kadiot. Asan na si Pastor Shoni? Maion ang imong camera ang imong camera niya, nakamute pa ka ang camera nimo i-on ug nakamute ka. Samtang gapasa ta sa offering bag, Pastor Shoni, i-on ang imong camera. On ang video. Nakamute pag-give ka. Siyan, palihog siyan, inyong ma-move siyan, Pastor Shoni. Naka-on na gyud siya diri pero sa iyang monitor din nyo sa live wala. Anyway, I'll be the one that's all stand up, manindog tayo soon. Ako na lamang ang mag-close kaya muragwa gid nato nakita si Pastor Shoni nakabalik. Okay, itaas ang atong makamot sa Ginoo sa pagpasalamat. Amahan namong langit nun, salamat kay ikaw ang Dios nga buhi. Imong nakita ang imong mga alagad sa among pagdaig sa imong ngalan, panalangini ang imong katawhan. Ikaw o Dios ang mahimaya sa among taliwala. Dayigon ka, himayaon ka, ug padayon kang magpaluyo, panalipod sa among mga lakang, panalangini ang liog sa among mga kamot o Ginoo karong panahon. This will be a time of our distinction.
Mo niyang panahon nga mailhan ang mga alagad sa Dios. Panalangin mo tag-usa, ikaw ang mahimaya sa ngalan ni Jesus sa matag usang kinabuhi. Amen ug amen ug amen. Our success starts on every believer is a disciple maker. Okay, karong Webes sa Real Men, face to face na ta mga igsoon. Real Men, palihog kung bakante mo at attend ta. Okay, goodbye, good morning og palihog lang mag social distancing. Sa Bisaya pa sosyalan ta, sosyalan. Og palihog alagad sa Ginoo, tudlog Bible study, reach out sa mga higala, ampuan ang mga amigo amiga. God bless you Sister Binky, Tim, Lenin og imong banay. Daigo ng Dios. Nganong si Pastora wa man maon? Kamera, galakaw-lakaw ang kamera, oh. Sud na sa gym, oh, nangatago. Kisa maning naa sa inside sa media, nagtinaguay, nagtago. Nganong si Pastora Pael, si Pastora ba, wala man siya ma-open ang iyang video. Ngano ang sitio ni Pastora wagid maon, nagsige nagsulti si mami ni Modere niya. Ha? Matapin?